Maayong adlaw, mga bata. Maghisgot ta karon sa tingog sa letrang O. Ilingin ang simod sa baba kung buhaton nato ang tingog sa letrang O. Sama ani. O. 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 Timan-i ang mga tingog sa unang letra sa mga pulong. Okra. O. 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 Okra. Ok-ok. O. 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 Ok-ok. Orasan. O. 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 Orasan. Auto. O. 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 Auto. Oso. O. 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 Oso. Nagkapareho ba ang mga tingog sa unang letra sa mga pulong? Unsa ganito ang tingog sa letrang O? Sakto ka. Ingon ani ang tingog sa letrang O. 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 O.